Gi-Dismantle sa mga otoridad ang Giingong drug den sa barangay Tambakan, Iligan City kagahapon Pebrero 18 nga miresulta sab sa pagkasikop sa upat ka nagpayuhot og iligal nga droga. Apil sa nasikop ang 47 anyos nga si alias Makmak alias Merna 46 anyos ug apil na si alias Alinor 35 anyos ug si alias Clyde 33 anyos. Balo 44,200 pesos sa giniduhang shabu ang nakupiska sa mga otoridad. Nasikop sab sa mga pulis sa Santa Ana Police Station 1 ang 32 anyos nga top 7 city level high value individual sa iligal nga droga sa Piapi Boulevard, Davao City. Giilang suspect nga si alias Longlong nga nakuhaan og napalitan og gituwang shabu nga mobalor sa 170,000 pesos. Sa Cagayan De Oro City, arestado sab ang 36 anyo nga tulak og iligal nga droga nga si alias Eboy atol sa bypass operations sa Regional Drug Enforcement Unit 10 sa PNP. Kauban ng Pdea 10, Misamis Oriental Provincial Office kagahapon, Pebrero 18, 2025. Nakumpiska sa mga otoridad ang usa ka gatos ka gramo sa gidudahang shabu nga mokantidad sa 680,000 pesos. Samtang, alas 7:59 kagabi, Pebrero 18, 2025, malampusong nasikop sa mga otoridad ang duha ka nagpayuhot og illegal nga droga sa bypass operation sa barangay Zone 2, Digos City, Davao del Sur. Giilang mga dinakpan nga sila alias Angkol ug Auntie. Balo 23,596 pesos sa gituwang shabu ang napalit og nasignit sa mga operatiba. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!